Mo ni mo sakyanan bay? Okay. Mura pati man iganga eh. Gikan mo ta kag abroad ni mo ni mo sakyanan pat mura tagi krimit. Ano si Kwan? Kaya wala makaka-abroad. Tara mamista na ta. Ato ta ila Kwan, pre. Ila Merisi. Amo ba? Pista karon. Oh, Pista karon. lami ari lagi mamista ta karon pre. Baka makagumba. Alangan siyempre. May pinya. Wow, pinya? Beans. Black beans? Yes. Let's go! Nahisabaw sa itoy. Sabay sa ulo sa itoy. Pakano na to si Majin Kana. ko talikod, be. Lahi pa yato. Kumusta man mo ang abroad dito sa Auckland, Bohol? New Zealand. Oh, sa New Zealand, Bohol. Dito, no? Butcheri man tako dito, pre. Pero Butcheri? kabalo ka. Pag abot ako dito, unsa gid akong trabaho? Tigsilig ko tahi. Tigsilig. Sama nga ba? Dana, uy! Yak! Pero at least, di ba, makaipon ka. Yak, Ako yak, naman yak, yak. gusto good karon pre kay makaipon ko ba? Scary kayo na sa kilid, mamo. Dahil na ginasyabutan. Oh! Nagkuag tiya ni mga tawanan niyo eh. Ngaon na po ni diri ba? Kiper. Bay! Ano naman balay na ang kumiri si Dari? Gani na ba mi Dari ba si miglibot-libot? Instant kami! Ano lang balay? Na, Gutom na kayo kami ba? na ako ba'y pakutanan ni mo nga, di mo ko taga diri. Gutom na kay no. Ko kayo kakaon ba? Tanawang ko uban no. Luspad na kayo, wala na mao. Sabay lang ko siya, abi. Gutom na kayo ba? Tara! Kapay tayo dito ta! Alin na! Tara. Dali kayo, mamista ta Dari! Uy, mong kauban no. Uy! Tala-tala. Uy! Alin Dari! Tara, asa nakatali mo? Alin na kayo, Tara. gutom na kayo! Lami kaya itong pangwarta. Ano man? Entrance lang, entrance lang, makapalit ang red doors. Napay mo abot rin mamista. Ako'y bahala. Salig lang. Tanawa, na po ni abot. Kwarta na po ni, himno na po ni. Isa man ako. Ano yung mga bisita ni abot? Kuhaan na ito nag-entrance ni. Dayo mo ni. Ako'y bahala ni. Let's go. Asa ba ang balay ni Ulmeri si Tiribay? Nangapon ba? Pista ba? Nangapon ba niya? Nangapon pista Tiribay. Ang ilang balay ba? Nari, pasulod na ka. Pasulod ka. Pero nata entrance ba? Hindi mo sulod kung dili mo kabayan. Wala naman entrance. Nari, hindi mo siya ba? Kay gamay man gud siya lagi. Ana mo rag pasulod lang siya ba? Pasulod. Tama ni. Pista lagi ba? Pero makasabot ko mo ba? Kay gano? Kani siya lagi na. Agianan, dito magin mo sa likod. Layo-layo na kayo na. Kailangan ko din yung bayaran. Pwede mo storya mo kauban, pwede din. Wala may problema, pero bayaran yun na kayo patol mo. Wala na. Pila ba lang? 100 ba? 100 ba? 100. Nakakalina lang kayo. Ikan manigin sila niya akong amigo. Gutom na ito ba? Bay, wami sis. Kanila mo. Bay, lamat kayo bay, pero wami kambyo ani ba yan? Wami kambyo na. Sige na. Labay, panayo mo bay, may problema na bay. Thank you kayo bay. Happy pista sa inyo. Gusto mo na bay. Balitag motor bay. Balitag motor bay. Oh, ikaw. Bay na ka? Wala Pinoy, nabayaran na na. Ano ba yan? Hindi ko na mo tingong yung kapan bay. Pila siya, uy. Galawgawa na amang na bay. Galawgawa na bay. May pista bay. Ayo! Ayo, te, may Pasko. May Pasko nga. Pista man diri. Pista. Te, may pista te. Ayo. Si Uncle Mary si dati. Uy, saan lagi mo diri? Nagiti diri ang balay ni Uncle Merise. Hala, nakapungtod pa ba ya? Pa sa bungtod. Uy, galawgawa. Gigutom na dyan ba? Gutom na kayo may ay ba ito ba? Kanang naibayad ang fiesta diri. Nang ginamulik sa mo dito kaganiha. Hala, wala may bayad ang fiesta diri. Fiesta gani, libre. Na! Kisa man ito kolektor dito sa kanto. Galawgawa pati gutom man na baya. Ning bayad pa may 100. Labuangan na ilad yun tanong pero sagdi lang to pre. Kwarta raman na. Kinsa diya ito? Asa to? Kato nasa kanto? Kristo to sa sabungan. My love, salisa. Ginay, ginay. Kanay, kaon na ginay. Ano ba? A few inches later.
Lamia sa pista, lamia sa pagkaon, oy. Ikaw pa yung namista, pusog yung kay ka. Let's go! Go, oy! Kami ka lang umumba. Oh, kalami. Wala mo kay kauban, asa naman to? Hoy, halika rin. Ay, hindi mo kita. Saan kayo? Kita, agi ba, di ba? Saan mo, agi? Kumusta itong koleksyon? Okay kayo? Dalar atong na koleksyon. Nirinta kong sounds. Pampista. Tanawa, tanawa! Oh, klaro na. Natay drama. Natay drama pa do. Dalar ang ihatag. Dalar. Saka ako na yung bahala. Pestilan ako na yung bahala. Let's go, tani! Moment to nang ulikson sa to kaganiya oh. Grabe lingaw na kay sila dito ba? Giinom na to itong pambayad dito. Tag sa gatos na kay to. Dollar pa ginawa Okay ra. yan. Okay ra kay nabusog mata pre. Pero bantay na sila ron. Lalawgaw gina sila ron. Tara. Tuwa eh. Bantay lagi na sila ron. Uy, ay na, magpabili na sa do. Alik, di ba? Takbo mo niya, oh. Somni. Dala may. Somni may. Somni may. Ayo may. Somni. Dali lang. Somni. Kapan ako ni? Tilan. Somni. Somni ko hinanyo. Wala na napalit na. Wala na lagi. Tilan. Somni na sa malikod. Somni dito. Oy, si Somni. Somni sa malikod. Ha? Somni kana? Wani. Dali mo Somni. Mag-shot talaga. Kay mo man yung kwarta giya ta gani. Dollar ba ito mong gibayad ka? Mo gani. Mo mag-shot talaga, di ba? Mag-shot talaga. Somni, okay ra mo man. Ya, pre, o sa may desisyon ninyo? Ay, mag-inom lang ta. Oh, di, mag-inom lang ta. Kaya ikaw. Tomo. Pre, action. Isa pa. Majimbo ya. Uncle Beresi. Na, wala kay Lana, uy. Gutom lagi kayo ni gani, oh. Wala kami kain. Tanawa. Hindi, 1, 2, 3, action. Na, ako ba gipangutanan? Ako kabalod, di ba ko taga diri? Gutom lagi kayo, no. Pamay ka pamista. Tanawang ko uban, no. Luspad na kayo, wala na mao. Ay, sagkatawa. Okay ra. Na! Kita mo ito. Na! Ay, tingnan niya. 1, 2, 3, action. Na! Kita mo ito nang ulikta dito sa... Lagot yung paghati ng 100 dito sa... Sa kanto na eh! Na, kisa mo nito kolektor dito sa kanto. Kisa mo nito kolektor dito sa kanto. Kawag, gutuman na ba ya? 1, 2, 3, action. Na! Kisa mo nito kolektor dito sa kanto. Kalaw-kawa pati gutuman na ba ya? Ning bayad ba may 100? Ang sa ganito. Kalimot to. Sa ganito ako yun. Wala lang. Di, mo na lang